Upat sa 13 ka mga piniriso nga misulay ug ikyas sa Lianga District Jail sa Surigao del Sur ang patay. Siyam ang arestado kun usa kanila ang kasamdan. Ani ang report. Misangpot sa dugoong engkwentro ang pagsulay pag-ikyas sa 13 ka mga piniriso sa Lianga District Jail sa Lianga, Surigao del Sur, Domingo sa buntag. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, giilugan pa sa mga piniriso ug arma sa mga jail guard o gipang hostage ang tulo niini nga sila Jail Officers Juan Grant Timidal, Rud Emmanuel Rebuyon ug Klein Dumanglas. Dihang nakita sa ubang jail officers ang panghitabo, gilen kunong nanagan padulong sa main gate ang mga piniriso. Busa nagpabuto og warning shot ang mga gwardya ug didto na nakigpinusilay ang mga piniriso. Nailhang si Jail Officer Juan Juni Mendoza ang nakigpinusilay hangtod sa nasayrang upat ka piniriso ang dead on the spot. Nga nailhang sila Saudi Tejero, Daniel Atigan, Crisanto Eladia ug April June Rasol. Dakpan ang laing siyam kung asa samdan ang nailhang si Jobert Ramos nga gidala na sa ospital. Ug sila si Rencho Lavinia, Maxon Lasha, Romel Fernandez, Ronnie Laurente, Roberto Lasta, Ariel Ronquillo ug laing duha nga padayong ginaila sa otoridad. Sagad sa mga misulay pag-ikyas, mga miyembro sa New People's Army nga nadakpan. Mag-atubang sabog dugang kaso ang mga naaresto. Tungod sa hitabo, doble alerto ang kapulisan aron dili masubli ang insidente. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.